13.9 million pesos nga insurance claim sa lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu sa mga edipisyo nga iya sa lokal nga kagamhanan nga naguba sa Bagyong Odette nahatag na. Personal nga gitunol sa branch manager sa GSIS Cebu, Glorieta Dublas, ang checking adto kang Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahongchan uban ang ubang mga opisyal sa GSIS. Matud ni Imelda Grace Holganza, pangu sa Frontline Services Division sa GSIS Cebu Branch, nga ang kantidad mao ang claim sa danyos sa main building sa Lapu-Lapu City Hall, Lapu-Lapu City College, Tourism Building, Urban Poor Building, Lapu-Lapu City Fire Station, Jeepney Terminal Building ug Hoops Dome. Samtang laing cheque usab unya ang ilang ihatod alang sa claim sa danyos sa Engineering Building, Lapu-Lapu City Public Market, Manpower Building, ABC Building, SWAT Building, City Health Office ug CSWD Building. Gipasabot sa GSIS nga nag-inusara lang ang ilang claims adjuster ni adtong higayuna kay natunong usab nga nanira ang Claims Adjustment Corporation nga accredited sa GSIS sa ilang patigayon. Busa nagsugwak ang kadaghan sa claims, ilabi na sa kadako sa danyos nga nahiaguman sa tibok lalawigan sa Subo atol sa Bagyong Odette. Hinungdan nga milanat ug dulan sa 4 ka tuig una pa nahatag nila ang unang cheque sa claim sa insurance. Wala na to ma-anticipate nga na-overwhelmed din sila sa kadaghan sa claim. Pero since ato, nagsige gyapon min close coordination gyapon between GSIS and the adjuster. But we have learned from that, and then addressing the problem, we now have more than 10 claims adjusters to choose from.